Kado Ma'am Salba ha. Diyan sa may mong kaistorya sa kong niluto. Very good taste and mabusog yung ka. Matagba yung ka sa kalami. Ang palaya, the best. Good in blood circulation. Salamat Ma'am Salba. Itong na Like this because plato. native. Like a native. And then, if you want to eat, very, very good to eat. Sa lami ko no kadugang ang palaya. So na po ko itirno nga mga plato nga ingani guys na. Nice looking. Mao man iyang gipakuan magpakaon ko sa mga bata dito. Tag ako na po ni guys, Ruby Provinciana. Welcome to my channel. Ja karon day guys, want to ko merkado kay mamalit ko og lutuonon. So bani ko dito guys sa merkado kasi di ko makapag-video-video dito guys kay naay na mga patugtog, ja bawal man sa YouTube. So tanawon na to dito guys ug maka-video-video bata. Bani ko guys. Dress bye, ja. Naman ako pangumpra para lutuon na po din na. Ikuan ko gumba. Ang mahala guys, ginuo ko 1,600 din karne. Ginuo ko ang mahala. Yung manok na hindi kaning ginalin kani pang sa constancy ni. Kailangan juga akong kakalalang. Wala na makaigo dun sa kuan. Karere ang ingini mo. Guys, deliver na LPG di ay oxygen. Ano guys, ano na siya oh. Ah hala. Wala ra ba may hose di ay. Asa may sasakyan? Ija guys, kaya gamong kalan is daan. Gitry ni hala na siga di ay. Dugay na siya kay na kuha na siya. Salamat kadyo, sir. Nga ni mo sir? George. So kisay nakailada na ni George sa Dalagit. Kay daghang kadto mga viewers na sa Dalagit. Sa Oslo, shoutout sa mga Mantalungan, Tabon. Oh, Mantalungan, Tabon. Ang mga similya, mga Karsano na idagan ito. Mga classmate na sa una. Salamat kayo George. Prince na ta George ha. Thank you. Luis Jai channel guys sa Facebook. Kasi konsir kay basinog Buluwanong pulong. Buluwanong pulong uso Bisaya kadto. So gaho kuan Ruby Provinciana. Basig makitaan ka na to gwapo ra ba kay ka. Shoutout guys. Shout out guys. Isap. A few moments later. Hi guys. Sindihan ng kalan. Sindig. Ihulog ang mantika. Joke guys ato nang gihoy ginuangan niya itong luto-luto nga first time na ba din natin nga nakaluto og gas hindi na mag-aso-aso ang mata guys. Salamat kadyo sa nag-sponsor na ni wala sila sa US si Brad Jerry o Sis In kay kaluto ba dyan midani nga ni hulog ang mantika para sa mga nagmamahal sa akin. Para mo init at tuhutan nga mo init. Salamat kadyo kay di na kadyo ko kuan bitaw guys kanang stress nga maghudup sa kahoy nga di mo siga. Salamat jud kadyo. So mo din akong gusto guys kanang magluto-luto jud kay mo din akong kanang ganahan. Hapit na mo init guys. Iwangan sa skon bas TikTok. Ihulog ang ahong ay sibuyas. Para sa mga kusog mo hilak o maghiwa o sibuyas.
Nihulog ang ahos. Siya nga yung... Ay. Sisugalinin atong luto. Pero makita mo yun sa nani pagluto. Balik dyan guys, ginaling ni. Ginalingan ay patatas o itlog. Hinulog na ito ang ginaling. Yung humaton nga maluto. Bitaw na pa guys, patatas. Pwede na guys, sapit na maluto. Guys, luto na gahong sapsoy. Guys, luto na ng pansit. Diya, alas 4:30 pa. So, mga alas 5 mag-display na ako guys. Kaya makapamahaw na itong mga estudyante. Salamat ka dyan. Dali na dyan kayo makaluto. Basta gamit gas. Na guys, nakahalinan ako kuwan. So, manis dyan guys. Ang mga giluto. Morning nak. So, eskwela na siya guys. Camping sa eskwelahan na. Oh, sige na kapag kaon na ito na makugibilit. Guys, may customer, second customer. Mambilis. Ako na kahapon na ako.
Hi guys, nara ko daris bahay guys. Diya mo padung na po ko pikas kay kuan ka nang ating ako guys kay gisulduhan ako nga wako katrabaho dadto. Ato na humahuman to ang mga gibuhat dito pikas nga garden guys mo adto ko dito. Diya salamat kadto sa mga tanang namalit kay alas 8 pa nahurot na. Diya wa pa na gi-display tong kuan dito guys katong mga kanang lamisa og kuan kay wa pay tabil tong sa kuan ba wa papalit pa ko og trapal kay init pa mga dito mga as 8 na as 9 na init na. So pa ko nag-display dito og lamisa og may mukaon pero na po ni kaon gani ha. Duha ka buok pero ako ra lang i-display dito og lamisa og kanang makahimo na mi og katumor katop-atop na ba maatupan na. So po kapalit og kuan siguro trapal ra siguro yang iatop dadto. Pero muuwan di pud ni mabasa. Diyan salamat kay maato sa kudto sa pikas kay atong tarungon tong mga tanom. Yan ako guys. Lagi ka naman is wood. Hey Pen! Day! Nagunsa ka? Ang ipangbalhin na nga buhi na di ay si Jana. Jana buhi na po dagaheng kani mga digahang bagong gitanom kay mga buwang naman tong isang bagong ning gitanom na ni. So dali ra kadto ni sa mabuhi na. Ja kani kay ani sang ipang balhin kay rong daghan mudaghan. Yes, kaya nakakuha naman yun. Na ako dari, day. Kaya itong tanawon na lang atong asasakay siguro igawas ng kuan nga. Nakakumba naman oh. Isa? Ako alis dan ni ba kaya buwang na, nakakumba na. Bati na. Dali naman ni sa mabuwang. Good, kinahalang yung sensibilistan. Dali ka kaya sa taas ba? Para manindot siya. Parehas na siya katong murag puti barob na. Dali na kayo sa mga Nahurot na imuhang baligya. Ako kang kuanon sa inyo kaya daghan ba. Dali na siya mabuwang man ng mga tumba. Ito rin, nabuhi ulit dito oh. Adi ko ganahan, dali kay mabuwa. Kabala Ito. Kaya kung tanawon tong ijang nasud ba, basig kung makalak. Akong sa sud ba nga, tanom? Ha? Kung nasa, Ito sa sulod. dali naman siya mabuhi. Maan? Yung mura yung tugsog, dahil siya mabuhi. Di habi na pinalit sa kuan, bisan. Kala naman kuya akong gikuha ni dyan nga ingani. Pwede sig nga ni po usog. Oh. Mao mo na to ba na to? Oh, may malala gyud daga na siya sa Isano. Isano to. Sa syudad ba to? Dili naman na kani siya mabuhi ng kung ingani. Ako lang itong ipang-pangtang kay ingani ba ma? Ako di ganahan ko nang tanong hagla na tuwad lagi na. Bagong ani nga itlog. Hala, usa ka basket lagi. Panalain na sa katunang mga ikaduhang gulang, ikaduhang salalong ba. Hala, dagko na lagi siya. Ako day sa ako hala ini ko kanang gagmay ha. Kanus ang Karon bisag karon unda. Iya ka nagtungtag singko. Bisag kusudan. lami oy. No. Lami jud kaayo. Basta robe. Basta ate Robe mo'y magluto, lami jud na. Mo rin dali nahurot, alas 8 pa nahurot na. Naka nagpa-receive man good man ang ako na nakakuan. Salamat kadus kapajas day di ah. Bisaya nga kapajas daghang kamot ang hugawa kay kuan ka nang salamat day kay koyo ko nang kamulan ko. Kudres bay gikan ako dos pikas. Salamat ninyong tanan guys. Salamat ninyong tanan sa mga bago ni subscribe. Salamat kadus sa nag-sponsor. Si mga nag-sponsor sa pagluto-luto dari. Salamat ninyo kay bawo na mo kinsa mo. Sis in og Brad Jerry, salamat ka dun yung nakapag-start yung ko sa katong nasa kanang Timor Leste si Sir og si Ma'am si Jay nagpasugod na dani. Salamat ka dun yung at jud pasalamat ni Brad Jerry og ni Sis in kay sila Jay nagsuporta nga nag-sponsor danin tanan kani mga gamit na sa
pagluto iza ni tanan. Salamat kaadyo ang Ginoo ra mo bawas nimo sa imong kama adyo. Ninjong tanan. Salamat jud ko magkuan sa pagpasalamat. Salamat kas tanang mga namalit ug salamat ninjong tanan jud. See you next vlog.